John chapter 2 verses 13 to 22. John chapter 2 verses 13 to 22. Unya Bisaya ning ako ang Bible. Manindog ta. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pasaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo nakita niya mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, mga salampati, nakita usab niya ang mga tig-ilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi. Giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero, ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giyabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis og kwarta og gilintuwad ang ilang mga lamisa. Og iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati, dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdila absolud kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo, og tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila mingon kaniya, kining templuha gibuhat sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod sa 3 ra ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Magampo ta. Ginoong Dios nga among magbubuhat, tag-iya sa among kinabuhi og maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Hiningtak na sa kagabion ni duol kami kanimo amahan, pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesus. Sa pagampo nga ikaw amahan magadawat ni ining among pagsimba diha kanimo ug maghatag usab sa imong mga pulong ni ining kagabion. Salamat kayo Lord nga walay lipod-lipod ang imong mga pulong. Tinaw kayo kini. Imo ni nga ipasabot pag-ayo sa amoa. Aron makita usab namo ang among kaugalingon, unsa pay angayan namong mahimo amahan uban ang imong grasya nga mahaom kami og unsay gisulti sa imong mga mensahe. Salamat Lord nga walay huna-huna dinhi nga mag-anod-anod. Walay kasing-kasing amahan nga magaduha-duha, but ang tanan mo buhat gayud sumala sa imong mga kasuguan Ginoo. Salamat kayo unsa may imong tuyo sa kada usa namo. Tuguti nga kana nga katuyuan manghitabo karong gabi huna. Pinaagi sa pagsaway, sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagpalambo, sa paglig-on, sa pagdasig kanamo, sa pagpanton kanamo, pinaagi sa imong mga pulong Ginoo. Salamat ng imong balang espiritu niya sa kada usa namo ning kagabion. Ug salamat kang dugo sa imong bugtong anak nagahinlo kanamo og nagtabon aning dapita og nagtabon sa among mga pamilya. Ug salamat ng imong mga minsay masabtan namo pag-ayo. Amo ning giampo amahan madawat namo ni. Pinaagi lamang sa pangalan sa imong bugtong anak ang among Ginoo ug among mangluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Magapanglingkod tang tanan. Mayong gabi naagpas na sila. Dadto mi sa inyo ha. Nya, maagpas na to. Inalaman nga agpas. So, ning kagabiyon mga igsuon, maghisgot tagkabahin og internal and external cleansing. Paghinlo sa sulod, unya mahinlo pod sa gawas. Connected ni siya sa mga nanglabay nato nga mga pagtuon.
kabahin ato mga Pariseo nga niingon nga maghinlo sila sa gawas sa plato. Maghinlo sila sa ilang makita sa tao. Pero sa sulod na puno sila pagpakaroon ingnon. No? Kung ang imong ipakita sa gawas, dili na mo ina sa sulod ang tawag ana pagpakaroon ingnon. So karon dili gusto si Lord nga mahimo nato nga maikinabuhi. Kining pagpakita nga mahinlo ta sa gawas pero sa sulod wala di ay. Gusto ni Lord nga sulbaron niya unsay problema sa sulod o unsay problema sa gawas. Kung dunay kahugaw sa sulod, iya nang limpyuhan, o nay kahugaw sa gawas, iya sab nang limpyuhan. So tonight, ang atong pag-isgutan, giuluhan siya internal and external cleansing. No? So nga naman kinahanglan ni igsuon nga atong himuon. Ingon pa to, walay buling ni kumot or mancha nga makasulod sa gingharian. So kinahanglan tang magpahinlo. O niya, atong mga sa devotional sa Olino family, ilang na gipadayag sa Ginoo sa Isaiah 48, nga pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagpanton, pinaagi sa kalayo, init kayo ang pugon. Kanang pugon tunawanan sa bulawan or plata. Unya inighulog nimo dito sa plata, ma-deform siya, unya ma-separate ang hugaw, ang taya or ang mga buling. Unya ilaba ito siya, unya mabilin plata na lang, pure nga plata na jud or bulawan. Pero ang nahitabo niingnan niya ang mga Israelite kamo mura mog mga platang iglalabay. Nga bisag init na kayo ang pugon, di gyud matangtang ang hugaw. So, sa ato nga kinabuhi mga igsuon, wala ta nahutdi og paglaom. Wala ta nahutdi og tsansa. Wala ta nahutdi sa grasya. Wala nakulangan ang kapasayloan, ang gugma sa Dios, ang panalangin sa Ginoo, ang kadaugan. Wala na nagkulang. Unya sa ato ra nga kinabuhi giunsa nato na siya pagdawat, paggamit. Karon gusto ni Lord nga mahinluan ta sa sulod kay basin og sige ratag pagpanghinlo sa gawas. No? So sa Bible students or diri sa kani dinhi sa bay ari sa likod, pastor's house, or sa inyong panimalay, pag maghimog general cleaning, lahat ng bagay nga naa sa sud ipagawas. Di ba, tama? Tanan nga mga butang nga naa sa sulod ipagawas, unya sugda na, ginlo, silhigo ning mga abog, bisan pa, sa gawas, hugaw kayo ha? Hugaw kayo sa gawas, pero nganong ibutang man ka dito sa gawas. So ipagawas na dito niya, hinluan din sa sulod, inighuman naghinlo sa sulod, kadtong mga bililhon nga mga butang nga para sa sulod, kuhaon og hinluan siya usa ibalik sa sulod, tama ba? Unya hinluan na po danon hangtod nga mahurot nagpasulod tanan. Muna siya ginatawag mga igsuon og external and internal cleansing, internal and external cleansing. Humana na limpyo na sa sulod ang mga butang nga nahugawan dito sa gawas, nagkakaabog to sila, hinluan dito niya ipasulod. Unya, sadyang nakasulod ang tanan sa gawas hugaw, usa na pod hinluan sa gawas. Kadaghanang bisyo sa mga Kristohanon, kanang hilig kayo ta sa pagpakita. Mura katong giingon bitaw sa mga Pariseo, nga eto ipakita sa gawas nga nahinluan ta, mauna, pero sa sulod na ay problema. May mga maot pang mga kinaiya nga nahabilin, may mga batasan pang wala kay muti sa Dios, doon na pa'y mga garbo nga grabe, dili tibag, dili basta-bastang bukon. Unya, munang daghan pa kayo hinluan. Munang atong gibasa kaganina nga si Lord, pag abot niya sa templo, nakitaan niya unsay naa sa sulod sa templo. May namaligyag baka. Normal pa ba ang simbahan? Ngayon na gusto mo simbahan, na ako yung mga sakop dire nga mga online seller sila. No? Pero grasya sa Ginoo, ang uban dire na yung mga ginagmayng mga sari-sari store, negosyo, pero grasya sa Ginoo, na to nagidala dire. Ha? Na magdeal ring usag abon, na karing usa, no, atong are sabon, katong ya, nga na, kita tanan nga, ini humagsimba, maunay. Na iyahay hatagan brochure. So wala na to nag-exercise dire, wala na to naghihimo ani sa church. Dili ta pwede. Ngano man? Tungod kay
gipakita ng daan, nasuwat ng daan ni agig basihan, unsaon na to. Nga pag-atos, Ginoo nakita niyang hugaw kayo, imagine na maligyan itong mga baka, mga karnero, mga salampate, doon na pa'y Western Union. Or unsa na mga money changer nga naa sa sulod dito, example na ha, ngayon niya mong gidaot ang Western Union. So, ang money changer naa dito sa sud. And of course, naa dito ang mga negosyante sa sud. And of course, nausap dito ang mga ihi sa mga hayop, na dito ang mga hugaw sa mga hayop. So imagine ing ana ang templo. Diri gani inighuman nato og simba before manglakaw ang mga Bible student. Silhigan gyud nig ayo nila unya ikip ang mga bangko. Unya ini ka Saturday, hikap-hikap ta diha sa bintana, naiabog, trapuhan gyud na kay gusto nato hinlo. Nan kung nagpakabana ta ana, labaw pa naa dinhi sa sulod. Kay kung samto nato pag-ayo, unsa ipulos nga imong pagawso ni mga salampati, mga pero ang mga tawo nga naa sa sulod sa templo, hugaw ang ilang pagkinabuhi. So, nahihimuon si Lord, dili lamang kay ang makita mo hinluan, apil ang naa sa sulod. But ang nakasulat din is ipagawas ang mga baka, mga unsa, mga hayop dang gipangyabo ni mga lamisa, kuhaan ninyo ni, nganong inyong gihimo og tiyangge, ang balay sa akong aman, muna gihimo ni Jesus. But pag ingon niyang guban nga templo, it means ang iyang lawas. Nga mao, ang dugo nga mubuhagay, muhinlo sa sulod sa mga kinabuhi sa mga tawo, human mahinloi ang gawas. But sa prinsipyo nga atong makatunan karon, unahon gyud kanunay ang naa sa sulod, una ang naa sa gawas. No? Una ang naa sa gawas, unahon gyud nang naa sa sulod og paghinlo nato mga igsuon. So nganong gikinahanglan man nga hinluan kay nahugawan? O nganong nahugawan? Nganong nahugawan? Gipadaplin ang pulong sa Dios ug unsay gipangandoy ug unsay gusto maoy ikinabuhi. Mao nang nahugawan. Sa time ni Josias, ang iyang lulo nga si Manase, perting punua ang usa ka nasod sa mga Diyos-Diyos. Nahugawan ang tibok nasod, nahugawan ang templo na puno og Diyos-Diyos, kay ang pulong sa Diyos gipadaplin. Basta mawala na ganin pulong sa tong kinabuhi, dali kitang mahugawan. Wali sa niaging sa jam, Monday evening. Sa diyang ang tabernacle, ang Ark of the Covenant na agaw sa mga Pilistiyanon, nangaguol sila pag-ayo nga naman, kabalo sila, nga katong Ark of the Covenant nag-symbolize sa presence ni Lord, nga nag-uban nila. Nga kinsa naangko nilang kadaugan sa mga gera, naangko nila mga panalangin, nakatabok silag mga suba nga nangauga, tungod kay naa kauban nila to, nga presensya sa Diyos. Pero sa diyang naagaw na, dili na sila malipayon. Nakaibaw ba mo? Nga ang presence ni Lord nga atong nabati, napulihan sa social media, pero wata nang aguol ana, nga magsimbat ang dili na ta makafeel sa presence ni Lord, wata naguol. Nabay naghilak dire nga mo ingong Lord, wa jud ko nakabati sa imong presensya. Gimingaw na kay gawa na mamauli ra ta. Nga wala naka-feel sa presence ni Lord. Baliog sa ko sa mamauli ra ta. Unya wala nato na nabati ang presensya sa Ginoo, mamauli ra ta. And then nasayod tang naatay kahugawan sa sulod, mamauli ra ta. Okay ra kayo. Ang gusto ni Lord tungod kay ang mga Israelita unsin na lang kaadlaw maangko na nila ang saad sa Dios, ang nindot nga kinabuhi. Pero niabot pag 40 ka tuig. Kay naay problema. So gusto ta sa atong kinabuhi na ay dili-dili, mahurot na lang atong kinabuhi, mga matay nang tadi takatilaw. Sa kinabuhi nga gisaaran sa Dios nga may kadaugan ug nay panalangin, kay gusto ni Lord nga hinluan ta sa sudog sa gawas, pero kita mo di masugot. Mao na nga gusto ni Lord nga masabtan pag-ayo. Sugdo na to ni. Ang internal cleansing mga igsuon bisan sa mga pulis, sa kapulisan mga igsuon, naay kanang programa sa MRP, kanang Moral Recovery Program.
ang naghandol ana mga pastor mag-Bible study sa mga police station. Nya gitawag na siya internal cleansing. Kay para nga sila nga nagagunit sa maong otoridad, dili sila magbuhat ni ana mga butanga, hinluan sila pinaagis pulong sa Dios. Aron nga sa gawa sa ilang sa gampanan na nila ang ilang trabaho, hinlo pod sila. Munang naay internal cleansing nga himuon. Nganong gikinahanglan ng internal cleansing tungod lagi kay nahugawan. Atong sugdan ni. Sa ato personal sa atong hunahuna sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, dunay kahugaw. Sulod sa atong panimalay, dunay kahugaw. Sulod sa pamilya na ay kahugaw. Sulod sa atong barangay na ay kahugaw. Sulod sa atong municipal na ay kahugaw. Sulod sa probinsya, sa nasod, tibuok kalibutan na ay kahugaw. Munang na ay cleansing nga himuon. Hello? Sa mga usok karon ang atong gawa sa balay, may mga tanom. Nindot kayo, may mga bonsai. Wala ra ba ko nag-expect nga ang bonsai mo halin din, nag-milyon o sara ka buok. Ba't ako nang gi-search, ha? Ing ana de kamahal? No? Buhay lang kog bonsai. Napay karon ka ng gabi-gabi, unsa na, tag 15,000 ang baligya na murag gabi-gabi. Intawon sa among bukid. Panghabaso na mo na. Hello? Murag mga gabi-gabi, murag mga gabi nga dagko. Halapaw, pasta mo. Napanghabason ra na mo na sa among bukid. So nganong mangulikta man ta na parang hinluan na to ang gawas atong panimalay, atong butangan niya na unya nindot tan-awon. Sulay ako no tong kusina. Katong CR, katong kwarto, i-check ko na dito og so, ang unsay makita mo'y kanunay natong gianitiman o ginlo. Si Lord gusto niya ang internal. Ang internal nga di makita sa mata sa tao, nga makita sa Dios mo'y unang hinloon. Unya mo follow na dayon ang kahinlo sa gawas. Munay gusto ni Lord sa tong kinabuhi. Nahugawan mga igsuon ang usa ka nasod, ang mga Israelita tungod kay gipadapli nila ang mga pulong sa Dios, and we know nga ikaw di na tinuod nga ikaw. Ug unsay gisultis pulong may tungod nimo, mao na ikaw. Mao na nga kung imong ikinabuhi, unsay gisulti sa pulong sa Dios, ikaw na tinuod na nga ikaw. Kay mao man imong identity ang iyang pulong. So kung garbuhon ka ang iyang pulong nag-ingon nagpaubos, so kung magpaubos na ka, ikaw na ang tinuod nga Bernard. Ikaw na ang tinuod nga Alwin. Ikaw na ang tinuod nga Jessa. Ikaw na ang tinuod nga Marian. Kay ang tinuod nga pagka-ikaw, dili kung unsay imong opinion na dungog sa tao, or unsay imong gusto, or unsay imong pangandoy, ang tinuod nga pagka-ikaw, kanang magbuhat kag unsay naadre ikaw na. Nasabtan na to? So, nahugawan ang nasod sa Israel, o ang maong kahugaw na sulod na gani sa templo, tungod kay gipadapli nila ang pulong sa Dios. Ingon ang Leviticus chapter 18. Ang Leviticus chapter 18 nagpasidaan 1-5. Ingon diha pagsulti, yang gibalauran. Wa pa sila ang nasod sa Israel ani. Mao pay pagpahinggawas niya gidala dito sa Mount Sinai. Kay gikan sa Mount Sinai mo biyahe naman sila padong sa Kanaan ani. So ang Leviticus naa pa sila sa Mount Sinai ani. Dito sa Mount Sinai gibalauran sila sa Dios. Giingnan sila ang Ginoo, mingon kang Moses. Kinsa ni Moses? Ilang pangulo. Nang ayaw kag taka-taka kang pastor, giingnan man kos Ginoo. What? Wa gani ko ingni. Ikaw na noong giingnan. So, ingon dia, ang Ginoo miingon kang Moses. Sultihi ang mga Israelita niini, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat dito sa Ehipto, diin kamo nagpuyo kaniadto. Unsa man ning gipangbuhat dito sa Ehipto? Ang Egypt mga igsoon perting daghanan ni sila mga Dios nga gialagaran. Grabe ning Egypt. Unya ang magsuon pwede rang magminyo. Grabe ni. Okay. So, ayaw ninyo buhata ang gibuhat sa taga Kanaan, diin dito ko kamo dadon. Unay pasidaan. Hinluan mo nako. Hinluan mo nako, gikan man mos kahugawan, hinluan mo nako. Karon mo adto mamos dapit sa kahugawan,
ang Kanaan, ayaw mo buhat kay mahugawan mo. So ang mahitabo inoon, ang Kanaan akong hinluan pinaagi ninyo. Munang ningon dia ayaw buhat sa ilang gibuhat sa Egypt diin ko kamo gikuha. Ayaw sa buhat sa buhaton sa mga taga-Kanaan diin dadon ko kamo dito. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. So human gihinluan, gibalauran. Kaya di man nagpasabot nga naa na ka sa simbahan, di na ka mahugawan. Inig naa ka din his Mount Sinai. Naa ka sa dapit, giwali ang pulong sa Ginoo, gitudlo ang pulong sa Dios. Dunay gihatag sa pagwali nga ayaw ni. Pagtuan na kas gawas, gaunsa man ka. Kay mahugawan ta ni. Ingon siya, ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Verse 4. Ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton. So hinlo kayo gyud ang tawo. Sa diha nga ang sugo ras Ginoo mo iyang ikinabuhi. Og tumanon ninyo ang tanang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon og ang akong mga sugo kay ang magtuman niini makabaton sa kinabuhi. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Okay, asa sila gikan sa kahugawan Egypt. Dis aman tagikan kaniadto, puno tas pagpakasala. And gidala ka sa dapit, asa nga dapit? Sa dapit diin tudluan kas pulong sa Dios, hugasan kas pulong sa Ginoo. John chapter 13 ingon si Lord, nahinlo na kamo pinaagis pulong nga akong gisulti ninyo. Si Pedro dili ra ba magpahinlo? Lord, panghugasin na sila Lord. Muna kog ligo. Ingana si Jesus saya. Pedro, di ka mahugasan, wa kay apil nako. Not literal nga himasaan kundi mapasaylo. Hugasan sa iyang dugo. Pakamatyan, paliton, bayran sa dugo. So, sa Mount Sinai gihinlo sila kay puno ni sila kahugawan. Imagine 430 years nagpuyo sila sa dapit nga hugaw. Unya ditong dapita, walay mo atiman nila badlong pulong sa Diyos, walay mo wali nila, walay mo tudlo nilang ayaw na. Batungod kay pinili silang katawan sa Diyos, ngitag paagi ang Ginoo, ngagikan sa inyong kahugawan, dadon ko kamo pinaagi sa kung pulong mahinlo mo. So gidala sa dapit sa Mount Sinai, grabe ra bagyod ang pagdala ni. Pag-abot sa dapit sa Mount Sinai, labang man ni sila og dagat. Pero tungod sa gahom sa Diyos, nabuak ang dagat. Dagang mga babag before ka naabot dire. Ingnon ka, tangtangon ka sa dayong. Di ka ilubong. Pero gibuak ni Lord ang dagat parang maabot ka sa Mount Sinai. Sa dapit diin tudluan ka, hinuan ka sa pulong sa Diyos. And then gibalauran. Okay, mugi ka naman niya mo. Manggawas mo niya mo dinhi aning simbahan na. Di wala las pastor dito gakuyog-kuyog. Ayaw mo buhat sa unsa ilang gibuhat. Muning giingon diri. Ayaw mo buhat unsa ilang gibuhat. Katong mga kaniadto, ayaw na to. O, kanang karon po ninyo makita, ayaw. Ang ako rang gisulti mo inyong buhaton. Mangutana, nganong kanunay mantang mahugawan, na ay problema. Ang gisulti ni Lord, wala na to buhata. So number 1 nga nakapahugaw na to, ang wala pagtagad sa mga pulong sa Diyos. Ngano man, balikon ako. John 13, nahinlo na kamo, pinaagis pulong akong gisulti. Kanos asya ni sulti ana? Sa diha nga nakita niya ang mga disciple, ngayang gisugo og namuhat, pagbalik, sa naghinapos ng last days na ni Jesus, nahinlo sila, kaya ang gisulti ilang gituuhan o ilang gibuhat. So nahugawan gyud sila. Now, ang ilang pagsulod nila sa yuta sa Kanaan, dito na. Gasugod na sila hugaw-hugaw sa ilang kaugalingon, padadaan sila mubadlong sa ilaha, padadaan sila musilot dila, then mungayo na po sila pasaylos Ginoo, makagawas na sa maong katalagman, magpagapos na munang nagpuli-puli, Canaanites, Ammonites, mga kaliwat sa mga anak, katong mga giants, mga Midianhon, Amerikanhon, kining mga kaaway, gipanggamit sa Diyos, nga mo disiplina nila, tungod kay naa na sila sa kahugawan. May talikod na sila sa Diyos. Yet, nakadala gyapon sila sa ngalan sa Diyos, kay pinili man sila, mga Hudiyo man sila.
Pero ang ilang practice, ang ilang pagkinabuhi, may talikod na sa Diyos. Gikalimtan nila ang Leviticus chapter 18, 1-5. So makita nimo nga og bisan pagani sa time ni Ahas mga igsoon, kinagrabihan. Nakitaan man niya nga napildi siya sa nasod sa Assyria. So sadyang napildi siya, iyang giunahuna nga tingali napildi ko kay mas gamhanan ang ilang Diyos. So iyang gikuha ang ilang Diyos o iyang gisimba. Napildi di siya kay mitalikod sa Ginoo. Usahay na atay problema kay mitalikod tas Ginoo. Karon di pa kita mo dangop. O kinsa tong di na mao. So tungod sa grabe nilang kahugawan, nagpailob ang Diyos. Gikan sa pagsulod nila sa Israel, nag-ihap si Lord og mga katuigan, mikabat og 492 years nga nagpailob sa ang Ginoo sa iyang katawhan. Human sila, hinluan ni Lord, magpakasala na po sila, kastiguon, mga ikpasaylo, hinluan, labay ang mga tuig, magpakasala na po, kastiguon, mga ikpasaylo, hinluan, magpakasala na po, kastiguon, vice versa, cycle. Gabalik-balik. So, pag-abot na sa 492 years, ingon si Lord, enough na, nakakasuka na. Maghimo ko og internal and external cleansing sa tibuok nasod. So kaganina akong gidemonstrate nga ang internal og external cleansing mao to nga ipagawas ta ng mga gamit hinluan una sa sulod. Pagkahuman hinluan ng mga gamit dalon sa sulod, pag nakasulod na tanan nga mga hinlo na pud ang butanganan, hinluan na pud sa gawas. And eksakto kayo sa gibuhat ni Lord sa nasod sa Israel. Ingon siya, akong pulong nagsulti. Unom katuig maghago mo ayo. Magtrabaho mo. But sa ikapito katuig ayaw trabaho ang yuta, papahuwaya, tagaig sabat ang yuta. And then mag-ihap mo, 7 ka sabbatical year, dili ng adlaw. Sabbatical year, kana ika 49, maunay jubilee inig sulod sa 50 years. So, inyong i-celebrate ni nga Jubilee. Grabe man si Lord, detalyado kayo ni hatag ba? So, trabaho sila, namalit sila mga sulugoon para mo trabaho for 6 years sa ilahang mga yuta. Gihatagan po sila balaod ni Lord nga buhi ang mga sulugoon, inig ka 7 years. O gusto mong mo trabaho ninyo sila og balik, then palita og usob. Buhi sila. Napatigingon, inig ka Jubilee, year of Jubilee, ang inyong naprinda nga yuta or napalit nga mga yuta sa inyong kaigsuunan nga mga Hudiyo, ibalik nila, ayan nagpabayri. Grabe ang mga sugo ni Lord. Wala nila ni buhata, so nahugaw na sila. Unsa pay lain? Ayaw magsimbag mga Diyos-Diyos, mga minugna sa kamot sa tao, nga hitsura sa langit, or dinis yuta, or sa ilam yuta. Ila hinoong gibuhat o gipang simba. So kining tulo ka sugo, tagaig sabbatical rest, na-rest ang ako ang land, ang yuta sa Kanaan, ang Israel. Tagaig kapahulayan ang mga sulugoon, wala na buhata. Ayaw simba sa mga Diyos-Diyos, nagsimba sila. Kining tulo, major sin, nakapaawas sa sukdanan sa Diyos sa ilang kahugawan. Og natakdo gayod ang 492 years. Niingon si Lord, akong hosayon, unom katuig magtrabaho mo sa inyong yuta, 7 years. Ayaw. Pasagdaing mga lata, mga hulog, ala, o unsay pwede mo mukaon, pero ayaw trabaho, ayaw hinlui, ayaw. Rest mo. Anyway, sa 5th year o sa 6 years, tagaan tamog abundance, di mo kahurot, anak. Unsay ilang gibuhat? Wala sila misunod.
Nagtrabaho, raya mo sila, nagtrabaho, wala nila buhi ang ilang mga sulugoon, plus nagsimba silang mga Diyos-Diyos. One, nahuman na ang 7 years, usa ka sabbatical years, utang ninyo ha. Sige, tagaan ta mong chance. Badlong. Another 6 years na po, pag abot sa ika-7, maurag hapon, wala nila buhata. 2007, 2014, 2021, 2028, 2035. Murag nga na ba ang counting? Kada ika-7th year, wagyod nila ni himua, nga ilang buhian ang ilang sulugoon, nga dili sila musimbag Diyos-Diyos, nga dili sila, nga ilang papahulayon ng yuta, dili, wala nila himua. So ang grabing kahugawan, diha na sa yuta, diha na sa kinabuhi sa mga tao because ilang gipadaplin ang mga pulong sa Diyos. Tanawa ng asa gibutang ng mga Biblia karon, nas altar gipang abugan. Gipadaplin ra mo na mga tao nagpunuyo sa kahugawan. Kay gipadaplin ra ang pulong sa Dios, hinumdumine pag ang pulong sa Ginoo mapadaplin, dili nato maibaw ako sa naa diha, dili nato ikinabuhi. Ang atong kinabuhi mapuno sa kahugawan. Gipadaplin nila ang pulong sa Dios. So giihap ni Lord, okay, tulo na. Another 7 years, upat na, wa na. Niabot og 70 years. Ang 492 years, kuhaig tag sa kasabat. Ang total anak niya, 70 years. Ingon si Lord, it's time for me now. Hugaw mo nga namuyo sa yuta, gihugaw-hugawan ninyo ang yuta, gihugaw-hugawan ninyo ang templo, wa mo ni sunod na ako. It's time for me to do this. Maghimo kog internal cleansing. Lahat kayo layas. So, naghimog dunay tulo ka pagsulong nga nahitabo mga igsuon. Sa time ni Jehoiakim, kinsa vassal sa Egypt. Sa time ni Jehoiachin o sa time ni Sidikaya. Hangtod nga gihurot gyud sila pagawas. Nabilin na tong mga waynahot. And after that, dito na sila sa Babylonia, nabaliktad na karon. Kay samtang naamos Babylonia, di man mo musimba nako sa dinhi pa mos akong presensya dito sa Babylonia, mangandoy mong musimba nako pero pamatyon mo. Musimba mo dito sa larawan. And then kay wa man ninyo buhata for 492 years nga buhian ang mga sulugoon dito sa Babylonia 70 years mahimo mong sulugoon. And then kay wa man ninyo papahulaya ang yuta sa kada ikapito ka tuig. And the total number is 70 years. Lakaw mo sa Babylonia aron ang yuta mo pahulay og 70 years. Nakita ninyo nga si Lord maoy ni buhat sa iyang sugo. But dito sa Babylonia, giatiman sila sa Ginoo. Listen to this. Cleansing ang himuon ni Lord. Labas mo na kayo, lilinisin ko to. Pati ang templo, sa tulo ka pagsulong, ang templo, gikuha ang mga mahalon nga kaptangan. Balik na pod, gisulong na pod, gikuha. Pagsunod nga balik, bisan haligi, gihurot. Sa time ni Sidikaya, bisan ang haligi, gipulpog og taman. Kaya ilang man itong gihaluan og mga gold, mga bronze, mga unsa pa na diha, mga mahalon. So gihinluan gid og taman, and then for 70 years, ang yuta ni pahulay. Wala diha ang katawan sa Dios to as Babylonia. And dito sa Babylonia, dunay gipadala po dito mga sulugoon sa Dios nga maoy mohinlo nila, pinaagis pulong, pinaagis pagbadlong, 70 years. Pila ka tuig tas atong pagpakasala, sa panahon nga disiplinahon ta, muingon atang Lord, os kaadlaw ra baring paita pod ni oy. Kanus apa man ni? Nganong naingon ani man ko ingani kadugay. So 70 years ang process sa cleansing sa ilang mga kinabuhi. While si Lord naglimpyo sa maong nasod, nagbalaan sa maong nasod, gidiligan niya og dugo ang nasod sa panahon sa mga pagsulong, gihinluan niya, dito na sila Babylonia. This time, mahuman ang 70 years,
Mubalik na sila, pero hinlo na sila. Unsay gibuhat ni Lord? Internal and external cleansing. Asa ang internal cleansing ato? Kadtong mga tawo, iyang hinluan dito sa gawas. Asa ang external kani nga dapit, iyaning hinluon. So hinluan sad sila, ibalik din Karon, kini si Ananias, usa ka propeta, nag-prophesy siya nga nag-ingon, human sa 2 years, after 2 years. Ang mga katawan sa Diyos, nga tuwa dito sa Babylonia, nga gidala dito, gihimo dito mga ulipon, gipasimba dito sa mga Diyos-Diyos. Dadon nagbalik sa Ginoo aning yutaa. O kuhaan niya gahom si Haring Nabucodonosor. But ni Barug si Jeremiah og niingong mali. Mali ka. Nagprophesy ka nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Sometimes pag naatay sa Yop, nay mo badlong nimo, pero naapoy mo dasig nimo okay ra na. Asa may imong pamation? Ang Jeremias nga mo badlong nimo or ang mutabon sa imong pagpakasayop? Ingon si Ananias, ang ingon ang Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon ako nga for 2 years, kuhaan na niya. After 2 years, kuhaan niya gahom ang Nabucodonosor nga hari. Unya human ana, iyang katawan, dadon niya balik diri, pasanayon, pauswagon, maglipay kita. But dito si Jeremiah, nag-abot, gadala og yugo. Kabalo mo ko sa ng yugo, katong dadon sa kabaw og magdaro, kanang kaingana din kahoy. Dingos Jeremiah, mali, wa nagsulting Ginoo nimo. Kanang imong gipangsulti nangandoy kong mahitabo unta na pero di na mo'y gustos Ginoo. Kay 70 ka tuig ni. Kabayaran ni sa grabing taas nga panahon nga di ta gustong hinluan sa Dios. This time 70 years of suffering. 70 years. So gikuha niya ang yugo ni Jeremiah, si Ananias ba? Unya iyang gibali ang yugo ni Jeremiah at ubangan sa hari o sa mga pari. Og niingon siya, ingon ani ang himuon sa Dios sa gahom sa hari sa Babylonia, balion niya ug ang katawan sa Dios mauli na. Balik sa ilang nasod. But si Jeremiah gipatawag sa Ginoo niyo, Jeremiah paghimog yugo nga putaw og balik dito. Og ingna sila nga do na pay katuigan humno nato ni. And that is why nahitabo gyud ang katapusang pagsulong. Nga bisan ang haligis templo gipulpog gayod. Ayaw huwata mga igsuon nga mahurot ani. Ayaw huwata nga lisod kayo. And so gi-encourage ni Jeremiah ang mga tao while naamo dito sa Babylonia ay mo kagool. Pamalit mo dito yuta. Kaya imagine ba po 70 years pa. Pamalit mo dito yuta, pag ninyo ay mo dito, panganak mo daghan, sanay mo, pagpamuhi mo. Kay mo abot raon niya ang panahon nga pabalikon mo sa Ginoo ug ang tanang mga mahalong kabtangan dinhi sa templo nga ilang gikuha, dadon raon niya ninyo balik ug ibutang gihapon sa templo nga inyong tukuron inig-uli ninyo. So katong mga nangadto sa Babylonia nakasabot og ayog nagpaubos. Nga nakadawat sa sulat ni Jeremiah. But si King Zedekiah ug ang uban pang mga Hudiyo misukol gayod. So giingnan sila. Kagutom, gubat ug kamatay, sakit ang mahitabo sa inyo. Hangtod nga muluhod mo sa hari sa Babylonia. But wala sila naminaw. Kisa ilang gipaminaw mga mini nga mga magtutudlo. That is why sa ato nga kinabuhi ilhon nato kinsay mga magtutudlo nato kanang Facebook, kanang cellphone, kanang TV. Unsa may ilang gipang tudlo nato. Ni ay pulong sa Dios kanunay nagbadlong sa ato ka. Nganuman tungod kay ang tinuod nga ikaw kanang makinabuhi kag unsay naa diri. Ikaw na na. Pero nagkinabuhi pa ka karon para sa imong kaugalingon, nagkinabuhi ka sa imong kaugalingong prinsipyo, nagkinabuhi ka sumala sa opinion sa ubang tao, di pa na ikaw. Kay ang tinuod nga Jonas kanang magkinabuhi unsay gisulat dinhi.
Ang tinuod nga Bernard, tinuod nga milyone ka nang magkinabuhig unsay magsuwat dire. So kung si milyone wa pa nagkinabuhig unsay naas Biblia, di pa na tinuod nga milyone. Kay ang tinuod nga milyone kadtong naas huna-huna og sa kasing-kasing ni Lord nga magkinabuhi. So iya kang hinluan, iya kang hugasan, iya kang luwason, unya ibalik kaniyang pahiluna sa dapit diin iya nang gihinluan og ikaw pud nahinlo na og makita na nimong ikaw na gyud na. But dili sila mosugot nga hinluan tan-awa ha. Unsa ni ilang gisulti dire. Adto tas Jeremiah 29. Muni ang sulat ni Jeremias ngadtos mga Hudiyo nga dito sa Babylonia. Unsa to na internal and external cleansing? Nasabtan na to? Hinluan ako dito sa mo. Ay magkabalaka kay hinluan ta mo diha, pandadon ro nya ta mo balik. So ang cleansing grabing taasas process. Ingon pa to ni Milyon sa una. Ay naka-live. Okay ra. Sa una, kung ako'y mangaway nako, na. Awayon ko na nako. Ug sungugon ko, bantay lang god. Ang karon no, ako'y tingog. Tuduhan ko sa Ginoo paubos. No? Nyaningan na po siya, Lord, nanong dugaya man. Gusto na ko muwali, gusto na ko. 70 years. Gusto na kong mo-share, gusto na kong gamiton, 70 years. Kay para asang na ay cleansing outside, ayuhon na ka. Pero sa sodwa pa na hinlo. Ug naapagyapon ng mga unsa pa na diha tanan nga mga kahugawan. So tanawa ha, iyang gisulatan tong tuas Babylonia gidasig kay ngano man ang taga Babylonia gidasig-dasig mas mga propetang ni kuyog nila o giingnan. After 2 years mauli ta. Ay mong kabalaka. Tangtangan ta sa yugo. But si Jeremiah nagsuwat, tanawang suwat ni Jeremiah, nagsulat ako ngadto sa mga pangulo, ingon man sa mga pari, sa mga propeta, o sa tanang tawo nga gipamihag ni Nabucodonosor, gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia. So ang iyang gisulatan kinsa, tuas Babylonia ni, mga nabihag. Og niingon di sa verse 2, gisulat ko kini, human migikan sa Jerusalem, si Hari Joaquin. Kinsa man ni si Hari Joaquin? Happy birthday di ay ni Sir Joaquin. No, dili ikaw ni Sir. Kinsa man ni si Joaquin? Anak ni Joachim. No? Unya, siya ning hari before ni Zedekiah. Sa ikaduhang pagsulong, siya ang hari nga nadakpan. Kaysa unang pagsulong si Jehoiakim man to. Karon si Jehoiachin. Sa Bisaya, Joaquin. Sa ikaduhang pagsulong ni, dito na sila Babylonia, doon ay mga propeta dito, may mga pangulo na dito na po ang mga pari. Ug ang iyang inahan, lakip ang mga opisyal sa palasyo, ug ang mga pangulo sa Juda, sa Jerusalem, ug sa mga hanas nga mga, ug ang mga hanas nga mga manggamag, nagkalaylay mga butang, o mga batid nga mga trabahador, ingon man ang mga binihag, iyang gisulatan. Unsa may imong posisyon karon? Ikaw ba ang pare? Ikaw ba ang hari? Ikaw ba mga trabahador or unsa ato mga posisyon diri? Ni ay pulong sa Dios nga iyang gisuwat para nimo. Ingon siya pagsulti sa verse 3, gihatag ko ang sulat ngadto kang Elesa, ang anak ni Safan, ug kang Jeremias nga anak ni Hilkias nga gisugo ni Hari Zedekias sa Juda sa pag-adto kang haring Nabucodonosor sa Babylonia ug mao kini ang sulat. Paminaw unsay sulat? Dali ra batang mo memorize. Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Wa ka kay bawog dis anang sulata padong. Kinsay gidasig ana, mga naas kalisdanan, naas pagantos, naas pagkaulipon. Buot nilang mosimba sa Diyos pero dili sila tugtan. Sila mo'y gidasig ni Jeremiah anang 29:11. Ingon ang 29:4, ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, nag-ingon sa tanang tawo,
nga iyang gipabihag kang Nabucodonosor gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia pagtukod kamog mga balay. O, niyon sa tong usang propeta, o 2 years na lang ta, mamauli na ta. Pero ningon ni Jeremiah, pagtukod mog mga balay. Ditong dapita, pagtukod mog balay, diha sa Babylonia, nga inyong kapuy-an, pananom kamo aron may makaon kamo. Sa dapit diin dito sila linluan sa Ginoo, kay taod-taod pa man sila usa mabalik. Dunay pulong nga gihatag parang mo survive sila bisan sa dapit sa pagpakasala. Sa dapit sa kasakit, sa dapit sa kaguliyang, dunay pulong nga gihatag ang Dios. Unsa may imuha karong giagyan kinabuhi dunay minsay ang Ginoo nimo. Pero kung nakasala ka, disiplinaon pagyud ka sa Dios, di pa ka maminos ang pulong samot. Ingon diha pagsulti. Pananom kamo aron may makaon kamo, pagminyo aron mo sanay. Kisa man tong niingong mobalik na ang Ginoo 2012. Di na mo niyon dag eskwela, pamaligya ang mga kabtangan. Ano ba na naghikog? Mano di mo balik, bisag karon dayon. Og di pa di eskwela na puta ugma. Di trabaho na puta ugma. Nya makadungog na pa mo balik ang Ginoo, lagi mo balik sa wanta kabalog kanus Dunay mo ingong unya ng October. Di September na maron. Hala hurot ni mo gasto na imong tinigom kay October di na ni mapuslan. Pag October wa man ni balik. Niabot pang 70 ka October. Sabta na to na? That is why dapat makasabot ani. Pag minyo kamo, musanay kamo ug ang inyong mga anak, paminyo Usab aron makabaton silag mga anak. Bisan pag niyatas pandemic karon, ayon ninyo isarado dito inyong una-una, balik na gyud si Lord. What if dili pa? Mano daig mo balik si Lord dugay pa or mo balik sa karon na dayon. Ang importante samtang buhi pa ta, magpahinlo ta kanunay pinaagis pagbuhat unsa iyang gisulti. And then ingon siya sa verse 7, tabang kamo alang sa kausuagan sa syudad diin kamo gipaadto ingon nga mga binilanggo. Adi man ta taga dire mga putang mutabang ani. Kung nagtrabaho ka sa usa ka company, mano po kung magkuan nga, sila rin na dato, pila rin ako sweldo. Wingo si Lord, kung asa ka mo na ako, gibutang tabang mo, mo uswag ng dapita. And then ingon diya pagsulti, pag ampo kamo kanako, alang sa kauswagan sa maong syudad, aron nga magmauswagon usab kamo, knowing nga kung doon ay panalangin ng maong dapit, kita nga nagpuyo sa maong dapit, mapanalanginan po. Tanawa na simento na ning atong kalsada. Doon na yung mga solar system nga mga suga. Di naapil putak ka nindot. Di nangit-ngit na ito agyan nga simento na diha. Ampo sa kauswagan. Di kami, dili man bitaw tadaga din hisyuta. Philippians chapter 2, 20. 20 ba to? Our citizenship is in heaven. Halalabay rakag basura bisag asa. Hala, pamutol ragkahoy. Himo lang mga factory, di bitaw tatagad din Sayop, ingon ang 8, ako ang Ginoo ang Diyos sa Israel, nagpasidaan kaninyo, ayaw pagpalimbong sa mga propeta nga anaa uban kaninyo, og ni bisan kinsa nga moingon, nga sila makatagna sa umaabot, ayaw pagtagad sa ilang mga damgo, nagsulti-sulti sila kaninyog mga bakak, ginamit ang akong ngalan, wala ko sila sugua, ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. If you are going to read chapter 27 and chapter 28, daghan kayo mga propeta nga nagprophesy og mga maayong mahitabo. Usay maayong mahitabo. Nganong maayong mahitabo man, panto na ni, katalagman na ni, sunugo ng mga Pinoyanan, maayong mahitabo. Maayong mahitabo ng bayad sa mga sala. Now, niya ba? Ingon ang 18. Nag-ingon ang Ginoo, inikatapos sa 70 katuig. 2 katuig? 2 ra? 70 katuig. Munang kung pantunon ta sa Diyos, ayog ingon nganong hantod karon. Nganong hantod karon? Paghuwat sa proses sa Ginoo.
Unya samtang si Lord naghinlo, nagprepare sa dapit nga ipahiluna na unya kas Ginoo. Paghuwat ka ikaw pod hinluon sa Ginoo. Di kay samtang naghuwat ka, naghugaw-hugaw po ka. Mubalik ako sa dili madugay niingon siya. Nag-andam siya gluna dito. Unyang matapos na dito kuhaon na kaniya, hinluan kaniya. Munang naigitawag og the day of atonement. Dugo nga mo buhagay, nga mo hugas sa sala, mo tabon sa sala, mo pasaylo sa sala. That's the blood of Jesus. Sumubalik siya. Although niya patas kalibutan nga nang tanang kahugawan, wala nagpasabot nga magbuhat na lang tag kahugawan. Ayaw ka kaingong hinluan bitaw ko sa Ginoo, no. Abusar na ng imo. Ingon siya, 70 ka tuig nga akong gitagal sa Babylonia, luwason ko kamo o dadon ko kamo balik sa inyong nasod. Sumala sa akong gisaad. Faithful si Lord. Bisag madugay, basta kayang gisaad, mahitabo. Amen? So, dili ta makawadaan o ang magpasungot-sungot ta while nagpaabot tas katubagan sa Ginoo. Amen ba? In verse 11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Nganong nisulti man si Lord ani? Nga ako lamang. Pinaagi kang propeta Jeremias. Kay daghang nagsultig nindot nga kaugmaon pero dili day mahitabo. Daghang mga propeta amo na ningon siyang wala ko nakigsulti ana nila. Ako lamang ang nasayod. Karon nakigigamit na ako ni si Jeremias aron mahibaw mo kay kamong tanan ni tuo na aning mga sayop nga mga pagtudlo. Klaro na nato? Amen? Ingon siya, ako lamang ang nasayod sa ako mga laraw alang kaninyo. Unsa iyang plano? Sa paghimo kaninyong mauswagon. Nay plano si Lord nas unahan. Munang samtang naghuwat kayo. Ano ba yung kabsan tagpaabot ba? Wad ang paglaom. Bahala na kung anto nakas ika 4 years patingugon or sa graduation day. Total na pamay. Na. Okay ra na siya. Sa tinuod lang, anak gyud ko kani nagkat-on na dyan ng mga bataa. Kay kani adto imong sultian or magsungugan ay wala sila, grabe. Pag lockdown, okay na daw, Bernard? Na, bunalag taman. So muna. And then magmauswagon inay maalaot paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Unya, musangpit og muduol kamo og magampo kanako og tubagon ko kamo. Palakpaki ko no si Lord. Pagkatugon na kayo ta. No? Unya, mangita kamo kanako og makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Kanang nangita tas presensya sa Ginoo unya na maulitang wala ra kita naka-feel sa iyang presence. Okay ra. Sa sunod na lang. Salamat sa mga pulong. Hallelujah. Wala. Sao na na. And verse 4, oo, makaplagan gayud ako ninyo og ibalik ko kamo sa inyong nasod. Tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing dapit og nasod diin kamo gipatibulaag or gipabihag og dadon ko kamo balik sa nasod nga inyong puy-an, nga papuy-an ninyo. Gipuy-an ninyo sa wala ko pa kamo ipabihag. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti ni ini. Grabe nindot ang plano si Lord. Now listen to this. Sa panahon nga nakasala ta, nahugawan ta. So naikastigo si Lord. Pareho nagdadon sa kada, gawa sa dia. Kaya ako ning hinluan. While tuwa ka dito, kay naman ay ginatawag o disiplinaon ka diha ni Lord, tudluan ka diha ni Lord, hinluan ka diha ni Lord, pinagis adlaw-adlaw ni mga kasinatian, adlaw-adlaw nga mga kasakit, adlaw-adlaw nga mga kalisod, daw kalayo nga mo hinlo nimo sa imong pagkabulawan. Paghuwat. Ayaw ingong kanus apa man. Ayaw ingong anong ingani. Ayaw complain. Tungod kay grabing pailob ni Lord. Unsa di ay gusto nato, inikasala nato, bugtuan na yung tagininhawa ni Lord. Dili,
Inig kasalanan to na ipadala si Lord nga mo badlong. Pero kung magpadayon ka, nag-count si Lord, nag-count. Pag napuno na ang sudlanan ni Lord, siya na'y mamuhat. But ang process ni Lord is painful, sakit. So kung naan na ka sa kasakit, ayaw siya i-blame. Kay part na sa imong cleansing. You know what time? Mga time nga naan na ta sa season or sa timing na nga mag-cleansing si Lord nimo. While gabubo siya nimo, gapunit po kag lapok, butang sa imong ulo. Bubo siya nimo, gapunit po kag hugaw. Gisabunan ka ni Lord, namunit po kag hugaw. Mahuman? Matapos nang nga itong kinabuhi, di ta katilas mga saad sa Ginoong kinanindutan. Na ay process si Lord. Rito Sota 17. Nahingon ang verse 17, nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Padadaan ko sila gubat, gutom og sakit, og himuon ko silang samas dunot nga mga bunga sa gera nga dili na makaon. Gukdon sila pinaagi sa gubat, gutom, sakit, og sa ingon, sa tanang nasod. Ingon ang tanang nasod sa kalibutan, malisang tungod sa ilang makita. Ang mga tao sa tanang dapit, diin ko sila, gipatibulaag, makurat og malisang sa mahitabo kanila. Mahimo silang katawanan, og pamuniton ang ilang mga panggamiton ang ilang ngalan sa tunglo. Gusto ka? Tanaw na ko tanan. Gusto ka? Nga, ang mga tao mo, ingon mo, badlong sa ilang mga anak mo, maparihag yung kang ana. Gamiton imong ngalan? Gusto ka, anak? Ngunit giingon ni Lord. Makurat ang mga tao niya, gamiton kanilang panag-ingnan. Arang-arang po mayong, maparihod yung kang hanang mabutan. O mayong, maparihod yung kang hana, tanawag na unsa na. Sugot kaging anak. Munang paminaw pag-ayo. Ining panahon na sa pagbadlong ni Jeremias. Doon ay mga hari nga nangadto kang haring Sidikiyas, nagsabot-sabot sila. Atong girahon na si Nabucodonosor. Lumpago na to na. Mag-usat na. That is why gisulatan pod sila ni Jeremias. Apil sila sa sulat. Nga mo'y mahimo, padadaan mo's Ginoog mo, hangtod nga mo pailalo mo's gawom sa Babylonia. Nga naman, si Nabucodonosor mo'y gamiton sa Ginoo. Sa pagkastigo ninyo. Daw kalayo siya, nga mo'y muhinlo sa inyo ha. Munang, pangutana kanunay sa Ginoo. Pag naakay kasi natias, kinabuhi nga murag malisod, murag grabe, nagpait kay nga kahimtang, pangutana sa Ginoo. Unsa may hinungdan ani. And subaya sa mga nanglabay nga kapanahunan. Then masakpan na nimo, yes, Lord, maog yun, ay, Lord, dawaton to na ako ni. Pero one day, pabuto na ako ang imong saad. Nga ma-prepare na ang dapit, hinlo nga dapit, ako na po ang imong hinluan, o kuhaon ko nimo, gikan ani nga sitwasyon, o gibutang ana, dapita, nga naa ang imong mga saad. Now, this is it. So, kultas Ginoo, wa tayo mahimo. And that is why gusto ni Lord. Pag adto niya dito sa templo, nakita dayon niya, grabe sa sulod na niya sa templo. And do you think sa sulod ray hugaw? Nganong naaman sila sa sulod sa templo? Maybe sa gawas puno na. May mga bear house, may mga prostitution, may mga kinagrabihan na. O niya, wala na ilaing space. Ni amay hawanan daghan manig tawo. Himuo na to ning tindahan. Total. Ano di iPod? Ato niya ampo panalanginas Ginoo ni mahalin ning daghan. So pag-abot ni Lord, iyang gilyabo tanan. External cleansing ang nakita nga kahugawan hinluan. Karon ningon siya gub-an nga templo, parihasa na hitabo sa time ni King Zedekiah. Guba tanan. And after 3 days, tukuro na ko ni. Unsay buot gipasabot? Ang templo ba nga gitukod 40 ka tuig?
dili ang lawas ni Kristo. Kay ang paghinlo sa templo mautong ilahang pag-abog niya sa tanang kahugawan nga na dito. Apan ang paghinlo sa sa sud, sa kinabuhi sa tawo, ang templo nga kinahanglang gubon, muagay ang dugo. Kay mautoy mo hinlo. Kinsa ng dugo? Dugo ni Jesus. Karon, humantag ipakamatyan sa ni Jesus. Gihugasan siyang dugo. Unsa may atong himo? Gusto nato ilansang siyag usob? Gubon na po nato ang templo. Bantay taan eh. Ingon siya sa iyang pasidahan sa basahon sa Hebro. Human ang tao makatilaw nas langit nun nga mga gasa. Mubalik sa pagpakasala. Wala na'y halad nga kapasayloan alang ni ining maong tao. That is why samtang naa pa ang grasya karon ayog abusari. Si Lord mo'y naghimo sa halad sa kapasayloan. Gusto ni Lord nga maghinlo ta. Wala ko nagkuyog-kuyog sa imuha. Si sister, si Brad, wala But dili gusto ni Lord nga makita niya ang iyang simbahan. Nga ang naa sa sulod, ani daw mga pansyon nga pinintalan og puti. Sa sulod, mga baho, dunot, o gipang ulod. Mauni ang atong bantayan pag-ayo. Tingali unya mga igsuon. Og mabiyaan, maulahin na unya ang tanan. Hinaot nga ang syagit di Jeremias karong gabihuna na dungog nimo. Gikaingon ko na, hugaw kaayo ang maong dapit kay napadaplin ang pulong sa Ginoo. Kung atong ibutang ang pulong sa Ginoo, mauni ang lampaso, mauni ang silhig, mauni ang tubig, mauni ang sabon, mauni ang hinluan kas pulong sa Dios. Pero kung imo nang ipadaplin tanan, magtagak-tagak ang abog, hangin-hangin ang mag-abog, may mga langga, may mga ipot hangtod mahugawan og ang tanan nga mga butang nga naa sa sulod mahugawan pod. Kumusta man ta karon? Si Lord nagadungaw sa atong mga hunahunaw sa atong mga kasing-kasing. Do na ba'y kahinlo ngaya makitaan sa sulod nato? Or maghulat patang gamiton ang atong pangalan. Agig pasidaan sa uban. No? Si Judas hangtod karon. Si Jacob hangtod karon. Gipanggamit. Kung bata ka, Judas jud ka. Nga naon. Di ba tama? Kini bataan ni Jacob din eh. Unsa man tong ngalan nga Jacob? Limbungan. Listen ra Gina, Jacob. Jacob bunjo na sa amo ah. Gusto ka gamiton imong ngalan ingana? Mao gini, mao ning kinaiya, mao ni. That is why time na ni karon nga magpahinlo kas Ginoo. Mubo kaayo nga panahon. Mubo kayo nga panahon. Di ka kaabot 70 years. Kung ang akong edad karon 32, dugang 70 years, 102, di na ko kaabot anak. Nganong mangandoy pamangkog taas kayong tuig usa pa nako maangkon ang panalangin. Nga inig-abot na anang mga tuiga patay naman ko. This time, di ko gustong ma-delay ang plano ni Lord sa akong kinabuhi. How about you? Di kini nga time. Pahinloin ni Lord ang imong kasing-kasing imong huna-huna. And then sa dihang mahinlo na ang imong pagkinabuhi, mahinlo na usab. But listen to this. Iagi ka sa proseso ni Lord nga grabe ang kapait o kasakit. Panbisan pa man ni ana ang Diyos magpadala. Nadinhi si Brad John. Akong kasing-kasing na si Sister Belen. Sis, one day, bisan tuod, ingani pang pagsulay karon ginapos one day, makauban nato, malipayon ta, hingpiton ta, kitang tanan hinloon sa Ginoo, makauban ra nato unya. Nas imong tapad, nas imong likod. Gikan na kaniadtos kahugawan. Gidala sa dapit diin mahinluan. Ay nakahugawan pagbalik, gihinluan. And tonight, hinlui ang imong kasing-kasing una-huna sa di pa ka muuli. Gusto kang malinawon, gusto kang naipanalangin, gusto kang naikadaugan, pagpahinlo sa pulong sa Diyos, pinagis pagbuhat sa unsa imong nadungog.
Close your eyes and bow your head. Father in heaven, thank you, Lord, for your word this evening. Hugaw kayo kami manghuna-huna, hugaw kayo ang among kasing-kasing, puno sa mga maot nga mga kinaiya, mga garbo, mga batasan nga liwat kayo sa kaaway, O Dios. Dali ra kayong masuko amahan namo, Lord God. Dili mi gusto Ginoo nga sa kada adlaw mudungaw ka sa among mga kasing-kasing, mudungaw ka sa templo sa balang espiritu nga hugaw kayo, O Lord. Dili mi gusto nga sa imong pagbalik makaplagan mi nimo nga hugaw sama sa imong pagbisita sa Jerusalem. Niduol ka sa templo mo nakita ang grabing kahugawan sa sulod. Kami usab na hugawan sa hilabihan kadaghang mga priority nga gibutang namo sa among mga kasing-kasing Ginoo. Kami usab na hugawan kaya mga pulong among nadungog wala namo himong sentro sa among pagkinabuhi kundi kanunay ra namong gibaliwala, kanunay ra namong gipadaplin. Igo lang ming maminaw. But Lord, this time, bisag unsa nga proseso Ginoo nga imong himuon akong pag-ampo, O Lord, nga ikaw o among langit nun nga amahan. Pagidayon nga maghinlo, magprepara sa dapit nga imong gisaaran diin kami nimo ipahiluna Ginoo. Ug unya imo unya kaming kuhaon, hingpiton, hinluon, balaanon ug dag-on sa dapit diin imong gisaad kanamo. Dadon sa sitwasyon diin naa ang kalipay, kapasayloan, gugmag kadaugan Ginoo. Father God, sa kanunay Ginoo tudluan mo kami nga dili kami mahisama sa mga bulawan or platang inuglabay nga bisan kadaghan ng giagi sa kalayo o grabing kainit di gihapon matangtang ang kahugawan. Lord Jesus, salamat sa imong mga pulong karon Ginoo nga naghinlo kanamo. Ako mismo sa akong kagalingon, thank you Lord sa paghinlo sa akong pamilya, sa paghinlo sa kabanayan, sa paghinlo sa simbahan, sa paghinlo sa tanan ng mga katawhan nga naay mga kahugawan Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pagbadlong this evening. Ug ikaw lamang ang takos ulian sa tanang pagsimba, pagpasidungog ug sa pagpasalamat. Magapadayon gihapon kami magkinaunsa man Ginoo, ikaw ang among magdadasig. Mabati man namong layo minimog na as Babylonia ang among pagkinabuhi, but naa gihapon ang imong mga pulong nga magpasidaan kanamo nga one day magakos gyapon namo ang kapasayloan, magakos gyapon namo ang panalangin ng kadaugan, ang pag-angat ani nga kinabuhi. Thank you Lord sa cleansing nga imong himuon sa kada pamilya namo, sa cleansing nga imong himuon sa among barangay Ginoo. Salamat Lord nga ang kahugawan nga mong nasinati. O God, ikaw magahinlo ka namo. Lord, ikaw nasayod ama namo sa among mga kahugawan. Sa mga sala nga wala namo na nabantayan Ginoo. Ilabi na amahan sa among pagsukol kanimo sa paaging tuyuon namo sa pagpakasala. And for sure mga tubang miani Ginoo dunay consequence amahan. But Lord, salamat nga sa process nga imong himuon Ginoo. Naagyapon ang imong mga pulong ug ang imong grasya nga mudasig kanamo, mupabangon, mupabarog kanamo amahan. Thank you for your grace, Lord. Hallelujah. Pagsidlak sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mabayaw. Sa kaharuhan ug sa kalisod, ikaw pasalamata. Wala ko masayo sa akong ugma, apan dunay gitagana. Manindog ta mga igsoon padayon sa pag-ampo. Labihan
kanindo sa saad mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi simbahon bayawon og daygon ka sing labihan kanindo sa saad mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi bayawon og daygon. One more time, sing labihan kanindo sa saad mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi simbahon bayawon og daygon ka kanindo sa saad mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi simbahon bayawon og daygon ka Diyos ko. Lord, salamat Ginoo nga ako nga akong pamilya ang tibuok kabanayan ikaw nagahinlo Ginoo. And thank you Lord nga dunay internal cleansing nga nang hitabo sa mga kasing-kasing sa mga nahuna sa imong mga katawhan karon. And thank you Lord nga makita usab ni nga kalinlo kani nga paghinlo madayag usab unya ni sa mata sa mga tawo. And Father God, thank you Lord nga bisan pa man sa mga magalakat padung sa Babylonia. Bisan pa man o Ginoo ang mga kaigsunan nga naa karon sa mga pagsulay naa sa dapit daw sama sa Babylonia. Thank you Lord nga sa giapon magunit sila sa mga saad Ginoo. Magagunit kami sa mga saad kanimo diri kanamo amahan. Nga mga saad o Diyos nga maghinlo kanamo. Mga saad nga magdala ka na mo balik sa kalipay, magdala ka na mo balik sa gugma, magdala ka na mo balik sa malipayon nga mga pagdayeg, mga pagpasalamat, pagsimbag, pagpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. Father God, thank you Lord that on that day, we will celebrate your goodness, Father God. Magapadayon ng kinabuhing dili kami makapsan sa paglaom sama sa imong gisugo kang Jeremias sa pagdasig sa mga katawhan nga naa sa Babylonia nga imong mga katawhan. Ingon ka Lord, magakaon sila, magapananom doon ay pagkaon, magaminyuay, magasanay, magapadayon sa mga gimbuhaton. Lord, tungod kay duna pa'y umaabot Ginoo. Sa mga kinabuhi, dili mi mang give up, di mi wawadag paglaom, bisag unsang kaimtanga sa kinabuhi. We know that your plans, O God, sa among kinabuhi, Lord, may tabo gayon. Ikaw lamang ang nasayod sa mga laraw, sa mga plano nimo sa among kinabuhi. Plans to prosper us and not to harm us. Thank you, Lord, for that beautiful promise, Father God, nga among hitabo sa among kinabuhi, maghatag na mong kaligon, among gunitan, nga sa panahon sa among mga kasakit, mga kalisdanan, kawaladon, kana nga mga saad among ginitan, among huwaton, ang gitason sa mga katuigan Ginoo sa imong process sa among kinabuhi. And we're willing to accept the process, O Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Father God, for your word. Bisan asang dapita. Mga naminaw, nagtanaw sa maong mensahe, Ginoo. Thank you, Lord. Nga doon ay internal cleansing nga nang hitabo karon. Doon ay external nga cleansing nga madayag po doon niya sa mga tao, Ginoo. Thank you, Father God. Thank you, Lord.
And so now, O God, our Heavenly Father, we give you back all the glory and honor, adoration, thanksgiving, praises, and worship, service, and all the power and strength belongs to you alone, Lord Jesus. Receive all the glory, Father God, in the mighty name of Jesus Christ, your Son, our Lord and personal Savior. And everybody says, amen and amen and amen. God bless you. Good night.